Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni Santa Rosa sa Lima, Saint Rose of Lima. Nahimo sa ning secondary patroness sa Philippines. Unsa ni siya ka taga didto sa Peru, na tao 1586, namatay 1617, mga pila may edad ani, mga 31 years old. Pero taas kaayo ang iyang nakabot nga kabalaan tungod sa paghalad niya siyang kaugalingon sa pag-alagad sa Ginoo. Wa siya nagminyo, unya iyang gidawat ang tanang pag-antos, o gani mangita pagid siya mga pag-antos, kay nasayod siya nga ang pag-antos mao gyoy makaluwas sa katawhan sinunod ang pag-antos ni Kristo. Munang iyampo nato nga pinaagi sa iyang pangama, kita unta mahigugmatang muantos alang sa kaayuhan sa atong isig katao. Ilabi na gyud ang atong mga leaders sa gobyerno, sa mga nasod, kamao unta silang muantos alang sa pag-alagad sa mga nanginahanglan, dili kay magpahayahay las ilang kaugalingon. Ato sang pasalamatan ug iampo ngadto sa Ginoo ang ato mga benefactors at donors nga miantos sa pagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit og mga slots nga hatagan sila sa tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo nga si Santa Rosa nga nagdilaab sa imong gugma, mibiya sa kalibutan ug mialagad kanimo lamang diha sa kapiot sa pagpenitensya. Itugot kanamo tungod sa iyang pangama nga sa pagsunod namo sa iyang manggihatagong kinabuhi dinhi sa yuta, makahimulos kami sa imong mga kalipay diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Gikuptan ako sa Ginoo ug pinaagi sa iyang espiritu
Gidala ako niya didto sa walog, diin nagkatap ang mga bukog. Ug gilibot-libot niya ako sa pagpatan-aw niini. Ug nakita ko nga nalukop sa bukog ang walog ug uga kini kaayo. Ug giingnan ako niya, "Taw, mabuhi pa ba kining mga bukog?" Ug mitubag ako, "Ginoong Dios, ikaw ray nasayod niini." Unya giingnan pagayod ako niya, "Sultihi kining mga bukog, ug nga mamati sila sa pulong sa Ginoo." Ug nag-ingon ang Ginoong Dios kaninyo, "Paginhawaon ko kamo ug mabuhi kamo pag-usab. Hatagan ko kamo mga ugat ug unod ug panit, ug hatagan ko kamo gininhawa ug mabuhi kamo. Unya makaila na kamo nga ako mao ang Ginoo." Busa misulti ako sumala sa gisugo kanako. Samtang nagsulti ako, may nabati akong kinanaas ug nagkauli ang mga bukog ug nahimong tibuok nga lawas. Sa pagtan-aw ko, may mga ugat, unod ug panit na kini, apan dili pa moginhawa. Unya giingnan ako sa Dios, "Taw, sultihi ang hangin nga ako ang Ginoong Dios nagsugo kaniya paghuros ug paghatag og gininhawa niining patayng mga lawas aron mabuhi sila pag-usab." Busa misulti ako sumala sa gisugo kanako ug miginhawa na sila ug nabuhi ug nanindog sila. Daghan sila kaayo. Unya giingnan ako sa Dios, "Taw, ang katawhan sa Israel sama niining mga bukog." Miingon sila, "Uga na ang among mga bukog, ug wala na kami paglaom, patay na gayud kami." Busa sultihi sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios, "Ablihan ko ang inyong mga lubong ug banhawon ko kamo o katawhan ko. Dad-on ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya hibaw-an ninyo nga ako mao ang Ginoo, inigbukas ko sa inyong mga lubnganan ug inigbanhaw ko kaninyo o katawhan ko. Papuy-on ko diha kaninyo ang akong espiritu ug mabuhi kamo ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya hibaw-an ninyo nga ako ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo, maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasulti ang tinubos sa Ginoo, sila ngayang gitubos gikan sa kamot sa kaaway, ug iyang gitapok gikan sa kayutaan, gikan sa silangan ug kasadpan gikan sa amihanan,
ug sa habagatan. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Nasalaag sila dito sa kamingawan, wala sila katultol sa dalan, ngadto sa syudad nga walay nagpuyo. Gigutom sila o giuhaw, naghingo sila sa ilang pagpanglakaw. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Nagtawag sila sa Ginoo sa ilang kagul-anan, giluwas sila niya sa ilang mga kalisdanan, ug gitultulan niya sila sa matarong nga dalan, aron makabot sila sa usa ka syudad nga dunay mga tawo. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagog kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Sadusiyo gilupig ni Hesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya, ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya, pinaagig pangutana. Magtutudlo nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha kasugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa kadaghang balaod nga gipatuman sa atong kinabuhi, balaod sa simbahan, balaod sa eskwelahan,
balaod sa gobyerno, balaod sa kadalanan, sa trapiko, daghan kayong balaod. Ma-summarize ra gyud siya unta sa duha ka importanteng or labing importanteng balaod. O kaning gisulti ni Jesus, maorasad ni ang ma-apply sa atong kinabuhi. Nga higugmaa ang Dios labaw sa tanan, o higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Lingiya imong tupad, ingnawa ka makig-away sa imong silingan. Nakig-away. Kung ato ni siyang pamalandungan, makig-away gitas atong isig katao, bisag usa lang kabuok atong awayon, murag atong gikontra ang atong kaugalingon. Nya kung ato ganing dagmalan ang atong isig katao, pariharasad og gidagmalan nato ang atong kaugalingon. Mao na siya pinaka-direct. Kaya ang atong isig katao, ang katilingban, mauday na ang atong kaugalingon. Mabitan ang doon natay panultihon nga common kay na, kibaw kay tana, pero di lang kay nato tagaag pansin ba sa Tagalog pa. Di nato tagaag pagtagad. No man is an say sumpay? Kusga. No man is an island. Way tao nga muraog po or pulo nga magsige ra gyud siya diha bisag siya rang usa. Ang tao mangita gid na og katilingban or mangita gid na siya iyang kauban. Mao nang dako kayong pangilad sa yawa kanang makigkontra ta sa atong isig katao. Ingkaw niya pa dir og kita'y kontrahon. O kita mao'y awayon, kita mao'y daog-daogon. Unsa may buhaton? Ha? Nay panahon ang imong ngipon mupaak sa imong dila. Di ba? Usahay ang imong ngabil mapaakan sa imong ngipon. Unsa imong buhaton? Mukuha ba kag martilyo nya imong dokdokon imong ngipon? Ha? Unsa may imong buhaton? Magamping ka nga di na mapaakan imong dila. Pero wa gid nimo unsaa ang imong ngipon. Nay usahay ang imong tiil madakinas o madakdak imong sampot, maglisod kag balik o maglisod kag barog usahay. Unsa man mukuha kag sundang aron putlo nimo imong tiil nga nadapsot? Ha? Mao imong buhaton? Dili oy. Nay usahay ang imong hawak mukalit og tuyhad nya naparok na imong unoon sa kuan simento kay mubo day kaayo nya imong kuha kag gunting imong lugiton imong mata nganong wa magtan-aw didto nga aday mubo nga masungko day ka dili magamping ka sunod pasabot di ay kung kita makatilaw og sakit-sakit gikan sa atong isig katao, learn from it. Kana bang pamalandungi? Unya ibalik ang kinabuhi. Ayaw tuguti nga kanang maong murag gitawag nato misunderstanding or kanang maong kasakit muhatod na ninyo ngadto sa pinakabati nga relasyon, kana bang murag patay nga relasyon. Ayaw patya. Learn from it. Muna'y una gyud. Nya ikaduha, motuo ta nga ang makapanindot sa atong kinabuhi maura gyud ang Ginoo. Wa gilain. Ang imong pagpakigkontra, ang imong pagpakig-away, ang imong pagsalikway sa imong isig katao,
dili na mo'y makapanindot sa imong kinabuhi. Muna diri sa atong unang pagbasa, gidala si Propeta Ezekiel ngadto atong walog valley o bones, purting daghanang bukog, pulos bukog. Ganahan mo mulakaw-lakaw anang lugar nga puro bukog imong makita. Laina katanaw no. Pertig yung bukog, matod pa ni Ezekiel, uga pa gyud kayo nga pagkabukog. Nya gipangutana din sa Ginoo, kaning mga bukog mabuhi pa ni. Ana, nya ingon dayon si Ezekiel, ikaw ra gyud nahibaw ana Lord. Ni siya sangyawi sa pulong, ingna nga mabanhaw mo. Nilihok na yung mga bukog. May kanaas ko no. Nya, di man ka ginhawa, siya sige, ingna ang hangin, tagai sila ginhawa. Ani ginhawa rasad. Nabalik ang kinabuhi sa mga bukog tungod kay nituman man si Ezekiel sa mga pulong sa sugo sa Ginoo. Na magisugo ang Ginoo sa matag sitwasyon nang litan ron, naningil kag utang, nya wa siya mobayad, unsa may sugo sa Ginoo na aron mahimo na nimong nindot nga experience. Ningon ang Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ana. Oy, sugos Ginoo. Ingka, nya mura man kag nahiubos. Yay, magguba ning relasyon na mo ani. Sa sunod na mong kita, din agyod ko maningil. Nya moingon ikas Ginoo, Lord, nahigugma ko nimo. Nya wa na ko'y kwarta, wa na gani ko ikapalit og pagkaon. Nya di na pagyud ko maningil aning iyang gamayng huwam nako. Importante biya unta kayo ni kay ipalit ko nig pagkaon, ipalit pa gyud nako og tambal. Pero kay ingon man kang di na maningil, nya mura mag ni kusmod iyang naong akong gipaninglan, nya mura ra basta kog kapatyono niya. Lisod kaayo, mahimo kong kriminal. So ako ning itugya nimo. Ana ba? Kay ang Ginoo magi atong higugmaon labaw sa tanan. Nya moingon dayon na ang Ginoo sagdi lang kay mauna ra kag kamatay niya. Di ba? Di moingon dayon ka, praise the Lord. Nganong magpinatyanay pamanggid mo nga ikaw di nanam day kay schedule sa imong kamatayon? Or moingon sa dang Ginoo, ayaw ka balaka kay kanang imong nahatag niya nga wa niya bayre, ako nang ibalik nimo og gatusan kapilo. Ang wa niya bayari kay 500, wa siyang bayad. Inigbalik ana nimo diha 500 times 100, pila naman? Lisod man gani mo multiply. Di man gyud mo kamao mo multiply, pila? Hasta ana gamit pa mo kalkyo seryo na ana, upat man na kasiro, upat kasiro nya 5 times 1 pila man? 5 times 1 pila? 5 nya ibutang nimong upat kasiro, asa man kama ana? 5 nya na usa kasiro kama, tulo din kasiro, pila man na? 50,000. Siunan gawa ka maningil sa imong 500 imong gitugyas Ginoo, ang gihatag sa Ginoo nimo at least 50,000. Tuo mo ana dili. Motuo gyud ta kay ang Ginoo di man bakakon. Di gyud bakakon ang Ginoo. Kita ra gyud mo ibakakon. Pero ang Ginoo di gina makak. Mao na nga ang mayong buhaton di ay dili ta magsigi og sunod sa atong kaugalingon. Amo na ingos Kristo, deny yourself kay wa nay kapuslanan. Si Santa Rosa of Lima, mura man siya, dili man siya Santa Rosa, iyangan si Isabel Flores de Oliva. Nya iyang gipili sa dihang ni commit siya pagka third order sa mga Dominican, iyang gipili ang Rose. Mo na nang nahimo na siyang Santa Rosa or Saint Rose.
iyang gi sa likway ang iyang kaugalingon. Hasta gani sa iyang mga pagkaon, di siya mukaon. Penance, iyang gisakit ang iyang kaugalingon aron malipay ang iyang isig katao. Ang iyang mga kasakit, iyang gibuhat aron ang iyang isig katao matagaan og kalipay. Murabag iyang gidawat ang tanang kasakit alang sa kalipay sa iyang isig katao. Lingi ako no imong tupad. Lingi ba? Ingna kanang imong kasakit ihatag na ang rinako. Ingna ba? Ingna ako na ipasan anang imong kasakit. Kanindot no? Imong silingan, way bugas, imong kwaon imong bugas, kay ihatag nimo sa imong silingan, ika na say way bugas. Imong silingan, way kwarta, kwaon nimo imong kwarta, ihatag nimo sa imong silingan, ika na sad mo way kwarta. Imong silingan, na ay sakit, na kanser, ang imong iampo sa Ginoo, Lord, kanang iyang kanser, diri lang na ihatag nako, aron maayo siya. Muana ka? Ana na hilom kayo. Magsigir tagampo Ginoo, ayuha taon siya siyang sakit, ayuha siyang sakit niya yung Ginoo niya. Sugot ka, ako nang ibalhin diha nimo. Ayaw sa Lord. Buangon ka. Na si Kristo, unsa may nahitabo ni Kristo, siya mo'y niangkon sa atong tanang silot. Ang tanang silot para nato iyang giangkon aron ta maluwas. Ug mauna siya ang angay natong pasalamatan. Na diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta, pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Nya unsa may pinaka-best nga pasalamat sa Ginoo, manghatag sad ta og gugma sa atong isig katao. Dili lang magsigitag gugma sa atong kaugalingon. Nya usanas paagi dinis atong parokya ang pagpalit og slat. Pila na may atong slats karon. Sus, hinay lang yapon kayong halin. Ga-expect ba ako karong Domingo mahurot na ning atong SBF dag, pero sagdi lang, wa pa man kayo nahigugma, pailob lang kita. Ang atong halin 35,333 na sa SBF dag, na pay 24,667 ka slots, tag 500 pesos per slot. Og doon nalay maliwat ninyo ni Santa Rosa sa Lima, Santa Rosa Centros of Lima, nga mga 24,667 katao, nga kanabang imong kuhaon ang imong kaayuhan para ihatag ngadto sa simbahan. Ugma hurot na ni siya. Sige, lingi ako ng imong tupad. Ingna musunod ka sa kinabuhi ni Santa Rosa. Ingna ko. Palit nag-slot. Haron malipay ang isig katao. Dili kay sige ra gitag pangitag kwarta para sa atong kaugalingon. Kay kini man kung atong slot dinhi, simple ra ni, pero dako kay ni siya kaayuhan atong ibayad sa atong mga contractors nga may trabaho, o mga 99% na nahuman ang atong kumbinto. Kanang kumbinto simbolik na sa katilingban sa mga matuuhon, simbolo sad na siya sa kanindot sa atong simbahanan nga makapalambo sa pagtuo. Imong ibutang dihang imong kwarta, that is the greatest investment. Na may mga kompanya nga moingon, diri na i-invest imong kwarta namo kay amo ng patubuon. Pero ini kataod-taoran day, nanira ang kompanya, apil pang imong kwarta. No? Naana sa kalibutan. Pero the most assuring and the only very truthful nga kasiguruhan, kana yung i-invest nimong imong grasya, ang imong kwarta diha sa simbahan. Ngano man kay ang simbahan mao ang lugar diin ang Ginoo atong masinati. Bahala nagbuangon ng ubang mga nagmulo simbahan sa maaning nagwali
o kanang naadihang ubang nanimba tupad nimo, mga buangon sa nang uban ana. Pero ang simbahan, ang ato yung gitawag og the Catholic Church is always holy. Ug mao ni mohatag nato sa tinuod nga grasya. Diha i-invest imong time, talent, and treasures. Di kita magmahay. Muna si Ezekiel ug ang mga santos ni sunod sa Ginoo, nahimo sad silang channels of life, channels of graces. Tanawan ning wa mo sunod sa Ginoo, ni sunod sa kwarta, siging padaghas kwarta, nahimo sad silang channels of chaos, kagubot, gubat, kamatay o pagpinatyanay nga hangtod karon nagpadayon pa. Ang nagbuhat ani kanang mga tao nga nagsigig tigom og kwarta, gasigig tigom og kaayuhan para sa ilang kaugalingon. Luoy kayo, luoy sad ang kalibutan. So ato na ning sulbaron ang kalibutan ha. Di na ta magtigom og kwarta para sa atong kaugalingon. Atong ihatag sa atong isig katao, labi na gyud dinhi sa simbahan. Manindog ta katong manghatag. Mga igsoon, sa atong pag-ampo ngadto sa Dios, atong ipadayag ang atong gugma ug pagsalig. Moingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang pangulo magdala sa mga matuohon ngadto sa mas halawom nga kahibalo ug paghigugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang pagkamasinugtanon sa balaod sa Dios, maoy mugiya kanila nga nagdumala kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang atong kabalayan mamahimong dapit sa presensya sa Dios, diin ang matag usa makatun sa pag-amuma ug pagtahod sa usag-usa, isip mga anak sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga pinaagi sa malumong hikap sa Espiritu Santo, makaangkon kita og mas halawom nga kaluoy alang sa mga masakiton ug mga idaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang atong mga hinigugma nga mihalina, diha sa pagtuo kang Kristo, dadon niya ngadto sa iyang walay katapusang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo nga kanimo sa pangama ni Santa Rosa sa Lima, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timan sa mugugma, sa upaw santusa, kining panukit
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Rosa nga Birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan. Itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaog sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel o mga santo sa langit nagaday kami kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang kaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalin ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Rosa ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. sa mga pagsunod, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo malangking harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluihin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang kalipay nga Dios nun. Nya mahitabo ra ni sa mas na sinati ni Santa Rosa sa Lima kon ang atong kaugalingon atong sakiton aron makahatag og kalipay sa uban. So salamat ninyong namalit og slots ang atong SBF dag tag 500 pesos para sa tong kumbento na apay 24,667 ka slots nga available. O niya nasa taan ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 192 ka 16 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng
Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon